morning guys, nami diri sa Cagayan de Oro Boulevard. Walking. Tara. Daghan kay diri nag-jogging. Actually everyday diri na mag-jogging morning to sa morning daghan po mag-jogging dayon sa gabi daghan po. Once again, dakay na po sila bi. Taas mo din ba kaya na? Punta dito sa dapit na ya biti. Nah, baklay, liwa. Pero di na mabot dito. Dito na tatong na ilams tulay. No, malingaw ra man gagahulakaw ay naghalang. Ito. Muna ang bridge. Let's start. Hello guys, good evening. Nami karon diri sa Cagayan de Oro Boulevard, nag-walking, stretching. So karon is mga oras karon na sa mga 7. So kauban na ako silang mama o papa to naguna na. Kaya nag-jogging diri guys. Actually everyday gid na jogging diri everyday. Morning from ngaro nga time. Taas kay ni dito, abot ni dito sa Puntod side. Kung imo siyang i-walking. Dili na din dire. Alright. Labi is baklay si Labi. Kita na mo say? Baklay na exercise gabon. Once again Labi, walking na po ka Labi. Mamsa dilagi na ko mapunta yung mga kuan doon sa imuhang kan. Daghan kay diri nag-jogging oh. Kung tawagan sa cellphone ba ako mapunta. Ha? Ang sarang say? Hinay man akong kuhan kay gitar man ko. Unsay maingat? Daghan kay dalala ba kay umpra. Say maingat man say? Ayun si mama, si papa. Walking po silang mama. Ma! Dai, oh. Walking. Dito, Dito, Puntod. Doon na ilawit dito sa... Itong karaan ba ang nagipuyan? Puntod. To, pakuan ni puntod. Kabalan, per ba per? Kabalan mo. Naman mo. kumuha ng singko na nagkuhan. Oni, surya din. Puntod. Dito lapiti ko. Puntod. Ato sa tulay sa National Highway. Makikita ito. No. Pwede ra tayo dito mo, dito ra tataman. National Highway. Oh, Marcos Bridge. Ra, kita ang Kayo dito. kung imo na pong motorcycle, susunod sa nimo ana, mga ingani na pod puntod na pod siya. Wala.
ano yung agi-agi diri por kanang dili gud kuan. Ano na yung mga kuan diri sa gobyerno. Biar murah pagi-pagi. Yan na, So mo ni Boulevard. Tapi ko dyan. Ma'am. Story sa di o kita. Siya po gusto mo yun. Ari, oh. Ma'am siya. Oo, ari, oh. Uy! Uy! Mas mama pod na aksyon na po Bigas, niyang oh. mata diri. Kapag kinabutak ko ba? Dili po di mo ani pikas. Anak, ano, wala pareha ni. Oh, uy. Ora kita ako malapit diri ako mo. Ora di pareha rin kita na diri dapat niya. Chicken. Napilahan ko man. Wala na ko nagbuhay ng gaboy. Wala na Napilahan ko ka nagbuhay sa una. Bawal na sa. Waton niya po na. Ha? Ang hinay kay signal diri Majoy. Hinay. Wala. Wala po. Possible na ibuhaton diri nga bridge nga mulaos diri. Ito sa condition sa poste para sa bridge. Possible lang. Yeah, kailan ako? Isa to dong. Kailan ako? Ano magkapamilya ko dong ako? Nabi to sa hospital. Bantay to sa akong amigo nga namatay po. Itong pag-hospital niyo ba? Naon to sa dito? Awra sa niya to sa ato ah. Hey! Daddy, this is mushroom. Mushroom. There. Hala, ihi na si Iro. Oh. Mushroom? Kailan lagi siyang mushroom? Kailan sa mushroom? Oh. Mushroom Ito na. Yes, Eh, masiro. ako ka na yan, kita mushroom. Uhong ba, uhong? Ah, Uhong. yes, ilo ako. May sabi, Mushroom. It's a color rainbow mushroom. It's a color mushroom. walking ka gabi. King. Oh no, no. Awat po sa kuha, ginatras. Yay! Dili mag-turn around ka mo. Apit na na abos tulay. Marcos Bridge. Marcos Bridge. Gusto niya malakaw, oh. Padudot, padudot. Noong last time na, hinay pa ka malakaw lang. Mushroom down. Hi,
Sliding. Tayo on, there's a garbage. Oh, kita. Ay, stop na kay ayan ka. Inatras mo inatras. Ay, mo atras. Ako, dagan na yun. Dagan ko. Medyo mawag kasi yung papa. Ba? Gonta ka ba? Ayan na. Nap na lap. Pagpalikat siya. Oo, nakapili ah. Ako ganito kayo, marag sakit. Pero ako pa naman kanong dali bapa. Kailangan ka, umay lakaw-lakaw. Takaw, bro na sa balay. Dapat maglakaw. 30 minutes na day. So guys, kaya pa ma. Kaya pa ni mama. Kaya pa. Nanami diri hapit na minabot diri sa Marcos Bridge, Tulay. So anak nami balik din sa Agi. Ana lang para stretching lang sa mga ugatan, kabukugan. Oh. Sana gadi kadang sa isa ka semana kaduha. Kaduha katulo ada. Ako gado ang balay ni kada bulto. Daghan kayo na guys nagkuano, nag-jogging oh. Labi nag-uwan nindot kayo. Wag mag-uwan karon. Mas papa dire nakakita na siya sa basketballan nga katong gi-vlog na ko last time. Si mama oh. Nag-basket rin. Foul counted. Kaya mo nila. Apoy dagan man na. Oh, ano na may dalan dyan pagawas. Wala. Foul counted. Nilahos sila. As papa. Si papa, nalingaw. Ilahos gamay. Na tulay guys. Marcos Bridge, Morning Highway. Oh. Ano dito? Puerto Iligan. Ano di agi dire diha? Oh, ni agi dito dia. Oh, sabantay. Are you done, Labi? Did you finish the 1 kilometer walking? 1 kilometer. Mga 1 kilometer ganito no. Lain na pa na to, sampo gina dito. Padahal lagi na dito ako ngingon layabite itong puntod, pier ba pier. Pwede na ito lahoson, layo na yun. Ay na lang kay layo pa. Murag kwan, layo pa pagbalik na to. Mana dalan no pagawas. Dito padung highway. Ako yung tulay oh. Ano oh. Tulay.
Kaya relax ito, dire. Me! Relax ito, dire, bago tayong balik. Marcos Bridge. Napoy gituko dito nga dakong posteo basing buhatan na po nila gulong tulay na po. Dito sa Carmen. Kautumpay ni nga tulay. Like kanan mo sa ubos. Ha? Kanan ba? Kananan? Kautumpay ni. Kananan? Dito sa Carmen. Bukad to sa ubos. Kung ano ikaw. Ito na sila, nilaagi na sila dito. Oh. Murag wala na pa ako ani sa ilang tulay pa kay gibutangan na nila kuan. Wala na to? Okay, katumikan lagi atong kuan itong kuan sa una. Baha, wala na nila pa kuan na kanang pabalay. Dito yung simento. Kini ilaw bilis. Tubig. Yuta. Ayun ta ba? Yang wala pa tindahan dito na ilaw. Si bilibil na sa suba, na suba dia. Mo ni pinakaubos dire kay gawas na naman dito highway. Ano ko sa una nila dito sa kawan ni sa Bunyo. May lalom. Tinawag dito sa pan. Kutob sa atong kuan na sila limit. Wala na nila papuy kay sa unang panahon gipapuyan man naman ilan na ilan yan napanas itong ilan na ilan. Daghan nga namatay ato. Purot sila. Ito mo ba? Purot, way na bilin. Missing kanan. Wala sila kabantay na sa. Matay nga kadlawon man to. Lawan lagi mo kadlaw. Diya ko ato sa kuan. Bayabas ato. Pagbagyo sa kuan niya pagabuntag. Kita dia action sudah mau turun. Slipper na labi. Where you slipper? Ah, very good. Dili na bali. Tagak ko. Oh, bali. Oh, ya, ini nak bayar. Oh. Enggak tu. Ay, nanti. Tutag ng bayad, bro. Di pang bayad. Ang isa sa ikang kaupan. Sam, let's go. Oh.
mi, kamera mi. Ah, look, Labi. Yeah, yeah. Sakit pun daw yung TL kay nakatunob siya bato. Kita pun tuloy oh. Kanimi tuloy, tuloy naman daw. Nadaganag banana diri oy. Saging saba. Diyan ibutang diri kay. Saging saba. Daan kapag kuhana layong laom. Lan nanay saging oh bunga. Nadaganag saging diri ay tambok ato. Kita ko rin mo ani. Di ay naay nagtanom ano eh. Di mo ko matuway tagiyan ni pa. Gobyerno ni pa. Ha? Gobyerno. Gobyerno pa. Dato pag gobyerno niya saging sa mga tao yun eh. Kaya ba kingon ba pusti ba basi magbuhat sila bridge no? No? Kini? Oh, nagtaman. Wala. Law sa dito. Kapilan mo tuloy sa kami. Yes, ba? Ipalong mo na. Bye! See you next time. Bye daw, love. Bye! See you next time to our vlog. Don't forget to subscribe. Bye! Don't forget. Ulit na mi. Bye! Ulit na. Ah. Bye. Ada.